Ya, ang iya ra bang sinultian, ang uban man, naminaw mo sinultian ni Basti, ang tuno may kala, murag si Digong. Kato naglagot ni Digong na, lagot kay kuan na, sa tuno pa lang dan, murag yung si Digong. Pero kato mga productive niya, na, kinahanglan kay tani, kaya malihag yung tuno ni kuan, Digong. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Now, arita may galas tunduga, mga iskutanan, robotaga, mga kaigalaan. Now, dili malikayan, kining ato may galas, sultir kitag, realidad lang ba? No? Karon mga panahon na, grabe naman gyud mga higalang preparasyon para sa 2028 election, labi na sa national level. In fact, mo lagi ito mga kagalaan nga, dunay mga tarpaulins nga gipamutang, kadtong kang Leni Robredo, testing the water to. Kang Leni Robredo, ang partner mga kagalaan si Vince Dizon. No? Gipamutang mga higalang, murag man kayo ni kagat day. Kay kung panalitan og mo arangkada to, mahingon nga akan na may sakto. No? Malagmit, kuha na, kanio. Oh? Leni Robredo, integridad aprobado. Vince Dizon, lideratong may aksyon. At lang ni Agi, katakatawa mahigala, kinaanak maging mga kandidato, bisag kinsa mga kandidato, buta-butangan ginagawa din ha. Nasa mga slogans mahigala, uban pa. Ha? So, nang lutaw ron nga mga huhong-ihong, mao nga dunay panagtandem, panaghiusa na lang ang grupo sa Pink o ang grupo sa administrasyon aron mga higala pagpilde, pagpangandam mapilde gyud si Sara Duterte mahigala sa maabot nga 2028 election. Straight to the point. So, kay kung magkabagsa, medyo dakog tsansa nga dili makadaog. Pero kung mag-usa sila, malagmit, doon na pa mahigalay chance. Kay kung imong basihan, depende yun ang hinoon, no? Kay kada na ang si Sara, 32 million man itong inakuha nga buto kapin. Si BBM, 31 million man ang nakuha nga buto kapin. Pero ang uban mahigala, kung imo ingon nga analisaron, mingon nga, naipon maguto ang buto sa Marcos o Duterte. Moto inadto ang resulta. What about karon kung atong testingan, ang maipon ang grupo mahigala sa Marcos o sa mga Pink? Basin o mapil din Duterte. So kani og tinambanon ba lang nimo? Although ang tao doon na may lain-lain mahigala nga mga kuan god, doon ay mga lahi nga mga sistema ni ana mga sukit di paminaw. But kung imo lang tinambanon, gitabangan ang usa ka kuan sa unas Leni Robredo, gilubong gyud in taon. Kay kana sa Leni Robredo baya, pag unang sangka ni Leni og ni BBM, daog bayan as Leni. Pagdaga ni Leni isip Vice Presidente ni Maruhas, nya si BBM mahigala ni dagan isip Vice Presidente mahigalang Miriam Defensor Santiago. Daog adto panahon na si Leni Robredo, pilde man gus BBM ato higayon na. Although doon na sila mga kaygala ay protesta nga gihimo dito sa Supreme Court. Straight to the point. So kadto strategy to nila sa kabahin ni BBM nga mobangga siya ni Leni ubalik for the presidency. Aron pag siguro nga modaog sa indikin, makig kuyog sila, makig kunbuya sila sa mga Duterte, aron nga ang duha ka grupo, solid North, solid South, atod man, nakuha gina lang formula. Nasakto ang formula nila mga higala, kay kung na three-cornered fight pa to, kung tanaw ni mo mahigala, daog yapon si Sara, pero slim ang margin. Pero mapildes BBM. In fact, kung mo daog si Sara, tanaw ni mo, musunod si Leni, ikatulo na kas BBM, pero gagmay ra kay biya. So kadto doon na nag-strategize adto mga higala nga kung mo rematch si BBM versus Leni niadtong 2022 election, delikados BBM og mag-rematch sila. Yan labi pagbudagan pud Sara di three-cornered fight. So giusa na. Nakigsabot sila, si Amy Marcos magala ako man to na interviews kanginan.
nga siya gyud og si BBM mo ni ngadto sa Davao pakigsabot may galang Sara nga imbes mo dagag mayor ilang gipadagan isip running mate mga kagalaan ni BBM. Straight to the point. So karon kung panalitan mag-usa ron ang grupo ni BBM o ang grupo sa Pink, mo ni ang ilang kwitada nga mao ni ang chance nga malagmit. Kay kung magkabag sa sila delikado man. Kay eleksyonon karon si Sara Duterte mahigala kusog gyud kayo. Nagdi na matandog ng rating, delikado kayo. Although wa pa ta kasabot sa umaabot nga mga adlaw ha. Unsay may tabo. Karon do na may hearing gani karong adlaw. Tanaw na to sa hearing kung pananglitan ilagi madaot si Sara makigilan niya, mapiktaran ang mga tao, da ka na wata masayod. Pero kung di mapiktaran ang mga tao, kay nahitabo na ni kaniadto mahigala sa hearing squadcom, wa man mapiktaran ang rating. Delikado kayo. So karong adlaw do na hearing. Atong i-discuss na ang legal aspect anang dapita ha. Yan taod-taod. Pero kini ni ang ug atong mabantayan. Isip pangandam na kay ang grupo sa admin mga higala ang ila gid untang padaganon pagkakuan nga nangandoy sa jud nga modaog ug mahimong sumusunod ni BBM kadto Mas Martin Romualdez. Nya mura magwa na paglaom Mas Martin. Nangita sila lain ani ron kinsa may lain si Tulfo ba? Kini mga Tulfo brothers ba? Murag ni atlas sa mga Tulfo brothers day. Kinsa pay lain John Vic Remulla interesado. Kinsa pay lain si Vince Dizon may gala mo ilang gituboy-tuboy pero di po magsilbi og presidente gidaganan. So og mag-usa ang Pink og ang administrasyon iusa na lang sa linilay padaganon sa Pink unya magkuhag vice presidente running mate sa admin. Nga mao na si Vince Dizon mo na ang ilang katong ilang tarpulin gibutangan Lini Robredo integridad aprobado. Vince Dizon lideratong may aksyon ha. Kay within the Pink kining Pink do na sila ilang kandidato nga reserba. Kinsa man Lini Robredo, si Risa Ontiveros ug si Bam Aquino at least do na sa mga materials nga medyo kung panalitan mag-eleksyon gyud indekin makakuan gyud do na sa ilang kandidato ah. In fact, kini si Risa Ontiveros sa kamot masad ni. Mabitan ng naabot in taon ni panagat dito mahigala sa kwan. Dito Sambales mga sukid di paminat. Ay baguhan og panalitan gud og mutaas ang rating. Unsa gyud ka advantage mahigala mutaas ang rating naay mga mo sponsor. Mabitan akong giingon, kining sulting ni Madriaga, layo kas tinuod mga higala nga, nangitag sponsor Saras, mga drug lords dayo sa mga kininiang kuan, medyo layo rak ayo kay, di lang tamuad tog drug lords, oy. Kana mga legitimate nga mga businessmen mo, support na sila, mo volunteer og support, mo amot na mahigala kwarta sa usa ka kandidato nga dumadaog. Si Sara Duterte atong panahon ng 2022, nganong number 1, nganong kulikta magkakwarta mi uwis si Sara Duterte atong panahon ng 2022 nganong number 1 nganong kulikta magkakwarta mi uwis and means nga wa man planong mudagan dito man tos Davao ra mahigala gi-convince man itong mudagan for Sara presidency kuno to mahigala mo toy sulti sa affidavit ni Madriaga. Ikaduha sa kuno'y gisugo. So, unsa may ilang relasyon, unsa man ka dugay na nga kasaligan si Madriaga, kana matanaw gina. Nganon siya man po'y saligan, ana, nya nganon dito man sa mga drug lords. Nga mo iyang pasangil. Nya, di lang ta maghisgot og drug lords kana mga legitimate businessmen mo amot na ngadtong Sara, labi na adtong panahon na because at that time kusog kayo number 1 Sara Sorbigod. Plus si Digong naas Malacañang. Ang tanan mahigalang mga local government units mahigala, mga LGUs, mga leaders na anila tanan. So muna nga medyo lisod katuuhan ni iyang affidavit. Pero nahitabo man gini mga higala nga wa mudagan sa Sara. Kini si pagkakaron sa grupo mahigala sa Pink nag-float-float po na nga ni Risa Ontiveros kay uroy og busaka iyang rating. Kay kinilabas Lini Robredo mura og iko-convince pasad ni Lini nga mudagan ba di ba day? Kay paminaw ko si Lini magod. Actually,
tuwa man ni mayor man is naga mga kagalaan. Sa grupo sa Pink nga pilianan si Lini, si Risa o si Bam, si Lini mo ay taas-taas og rating. Si Risa medyo layo-layo ra og si Bam. Pero interesado man na si Risa mahigala, unya kay si Lini murag konbinsihonon pa man ingon kay Toslilon nga atong tabangan og hangyo si Lini nga mosugot. Kay kini si Lini hesitant po ni bisag sa una gani pagdagan ni pagka vice presidenteng maruhas tay gi-convince man sa nila ni. Di man ni ingon nga tanaw na ko di mo sa ina ka ambisyoso sa Lini. Kuan la ba in fairness sa niya. Pero ang mga tao murag alanganin lang sa silang uban. Okay mas Lini dili man ambisyoso, dili ambisyosa nya okay man niyang record pero ang uban po mga tami nakuwangan lami attorney kay murag hinay ba sa ang iyang leadership bitaw og kinahanglan tag leader strong leader gid ron labi na ning problema mahigala nga sa kriminalidad. Straight to the So point. na-perceive na sa Lini murag dili kayo sa napita mga kagalaan. Pero konbinsihonon pa ni sa Lini. Si Risa murag interesado ni pero kung ang rating dili mga higala mo taas dili gyud kadayon og dagan kay wa may mo sponsor gud ani day. Og imong ipugos. Maglisod man kag pangkonbinsir sa mga insect dito nga tabangi mes campaign. Kay kini mga negosyante mahigala marukoy sad ni tan-aw nga wa jud kay daganan sad nga dagan-dagan ka unya murag wa kay tsansa di po sila mahigala mo support kay wa mo sila makuha. Kini gud mahigala mga businessmen tinuoray lang mo support sila kay buhan ug mudaog ka medyo dili pud mapiit-piit sila maayo og do na sa mga taxes nila katong ila mahigalang mga pamarayag dito unya kay lahi magud og parehagon din sa kuan gud bisag sa local gani mga kagalaan pangsiradaan ng mga establishment sa pagkontra partido day bikilon kada mahigala sa mga permits inana. Umuna nga kini mga businessmen, natural lagi na nila nga mo support. Tan-aw po sa mga businessmen og kusog ang pikas ug pikas, mo sekretor po naghatag sa pikas ug pikas. Nan kung layo kay kag rating, wa may mo support nimo, gisamay mo sponsor nimo, gisamay mo bankroll nimo. Wala. But kini sa Lini malagmit dunay mo support ani. Siya may kusog sa within the Pink. Ang problema niya kakusog di pagyud niya kakusog sa kang Sara. So kung eleksyon non mo daog Sara pero uroy og ang ilang target ron karong adlaw mag-hearing man. Discuss na to ug mapuhon ang ilang hearing. Mag-hearing man ron. Basin pa og ilang pin down si Sara. O mapin down la Sara mahigala kani napaman sa committee level questionable pa magani ni Supreme Court pero considering nga YTRO ngang gipagawas sa Supreme Court so makahimo ang House ani unsa ilang buhaton. In the meantime nga wa gyud mga higalay kamanduan nga temporary restraining order. Karon, doon na may plan B na ang mga Duterte. Tanaw na ko plan B ning kang gibuhat na kambasti. Ang tiwason may galahastan bay human lamang sa pipila ka mga mainungdanon. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Straight to the point. Now, sa pikas bahin mga kagalaan, kinini ang maglagmit kay katong mga tarpaulin mahigala ni Lini o nila ni Vince Sison, testing the water lang sa to. Mukagat ba or dili. Nya karon pero ang plan A gud ani nila mga higala nga ma-impeach gud Sara aron nga di na makadagan. Kay di na makadagan si Sara mahimo nga ma-level ang playing field. Malagmit pa gani siguro day og dili na madayon og di na lang madayon og kanang ipon ang Pink og ang BBM nga kuan grupo. Kay total og ma-level ang playing field at least doon ay chance mo daog mahigala kinsay kandidato sa administrasyon, doon na po chance mo daog ang Pink. Kay kanang taga-Pink sad mahigala medyo dili man sad lalim sa ilang kabahin og makig-ipon sila sa kang BBM nga grupo. Straight to the point. Kana kung mawagtang sa equation si Sara. Hearing man ron mahigala sa House Committee on Justice. Pero ang problema og dili mawagtang sa equation panalitan og makadagan gyud sa 2028 ila lang ipunon gyud ni. Aron nga naay chance nga modaog. Ang sa part po nila ng Duterte mahigala sa campus mga Duterte, tan-aw siguro nila nga nakatubang si Sara og impeachment. So pagbahin mga kagalaan, kini plan B ni. In fact, tan-aw nako plan B ni nga si Basti Duterte maoy ilang gihimo nga leader karon, presidente sa PDP laban. Straight to the point.
Nanumpa si Basti Duterte inday kinatong weekend nila, no? Nga isip mao karoy bagong presidente sa PDP Laban, kauban sa maong kalihukan si Bongo, Senator Bongo o si Senator Robin Padilla. Natong adlawng Domingo ni. Sa may leader, ngano sa may gipihimong leader sa PDP Laban? Ngano di man si Sara Duterte indaykin? So malagmit kining ilang gi-float na ang ni Basti. Nga ni ana mahigala presidente sa PDP Laban kay ugaling unsay mahitabo ni Sara Duterte atol sa impeachment. Ibutang talang mahigalag himuon tanan sa administrasyon mga kigalaan nga ma-disqualified yun. Si Sara Duterte kay once ma-impeach mga higala sa lower house unya ma-convicted ngadto sa Senate, aside sa removal from public office, ang mahitabo ana dunay perpetual disqualification mga higala nga mahitabo ngadto kang Sara, di kadagan. So mo siguro nga ilang gi-float si Basti. Kaya nga naman PDP Laban ngano di man pod mahigala si Sara magibutang, total Sara man mo sa opposition non mahigala ko ni aman ni mga grupo ni si former Speaker Alvarez day. Di apod gani si kuan defensor. O man mga kuyugas sila dito. Naa si Senator Bongo, naapod si Senator Robin Padilla, nga didto mga sukid tig paminaw. So malagmit kining ila naghimo na sa plan B nga kun ugaling ma-impeach gyud si Sara Duterte, ready ang kampo sa mga Duterte nga ni ami plan B nga among kandidato. Straight to the point. Daghaydaan tan-aw na ko ini mahigala. Ilang gi-prepare na gidaan si Basti kay basig tinud-on gyud si Sara mga sukid tig paminaw, ibutang ta lang ma-pressure ang mga senador. At least maka ready sila nga makabutang og substitution sa ilang kandidato. Substitution in the sense may galang di nakadagan si Sara, napaslailaing kandidato nga makadagan. Or paghatag po ni og lain mga kagalaan nga message ngadto sa mga senador indayken o sa mga congressmen nga buhatan yung tanan para kang Sara, batiman dili pa totally mamatay ang mga Duterte mahigalag mawa si Sara kay di pa may lain nga reserba. Malagmit mauni pod mga higalay mga tuyo, no? Kay sa tanan mga kagalaan ngano di man sa Bongo mo gihimong presidente sa PDP Laban indayken. Nga kana mga karang-karaan nganong gikan mga sa pamilya mga Duterte. So kini usa kini katan-aw na to mahigalab plan B ni sa mga Duterte kay kun ugaling ma-disqualified jud si Sara, ma-impeach, ma-convicted, ma-disqualified jud ibutang talang na asalay-laing kandidato. Nya pangutana ani dumadaog ba si Basti Duterte panalitan og wa si Sara? Ang realidad ana nga kung panalitan gyud og mapindown ni si Sara mahigala makakuyog ni Basti sa paglibot-libot di na sa makadagan, but pwede siyang mahimong campaign manager ni Basti day. Diha na po na napitang tan-awon timang-timangon yun yung maayo ron. No? O di ba makadaot sa political career sa mga senador? Unya, ang sinultian na ba ining Basti mahigala katong uban nga dili gusto mga Duterte, di kasi magganahan ning Basti. Di pa sa ganahan Sara. Samot ng Basti. Sawa, kanawa ko na Pero katong uban pod mahigala nga mga pro Duterte, mga sa okay na sa Basti, mayor gun as Davao. Nakasuway gyud na mga higalag ka leader, Nya karon gihimong leader mahigala sa PDP Laban, Ang iyar bang sinultian pang Basti mahigala mura bang digong day? Kaya ito paminaw na kong na yung speech kadali be, gamay lang. Dapat to yung speech names, be kanay. Sige ko no. Sumama kayo kay Leandro Libiste. Munta kayo doon. Sige ko no. Magandang... Akala ko tatapusin pa yung kanta Sige, upo lang kayo. Relax lang. Magandang hapon sa inyong lahat. Former Speaker Bebot Alvarez, Senator Bongo, Senator Padilla, Mike Defensor, Chairman Alcusi, Congressman Leandro Libiste, Attorney Jimmy Bondoc, Attorney Vic Rodriguez, Attorney JB Hinlo, Attorney Topacio,
Philip Salvador, idol. And my idol, Harold Respiso. Tony Lambino, General Esperon, good to see you, sir. And yung mga hindi ko nabanggit, sa susunod na pagkikita natin. Baka nagtataka kayo, tumahimik ako eh. Tumahimik ako pagkatapos ng midterm elections. Kasi, wala, talo si Marcos sa Davao eh. Nagpahinga lang ako. Kailangan ko magpahinga kasi 2 taon kaming binanatan doon sa Davao. Yung ginawa ni Bangag, yung alam nyo na yung ayuda, yun naman yung paraan nila. That was a form of indirect vote buying prior to the campaign period. Yun talaga yun. Yung ginamit niya, so sinabi ko naman sa mga taga Davao, tanggapin nyo lang. Total, buwis nyo man yan. Yung nagsikap dyan, para may pera yung gobyerno, pera nyo rin yung kinukuha nyo. Hindi yan galing sa kanya. Pero yung mga taga Davao matatalino na, they are intelligent voters. Akala kasi, yung claim ng mga kalaban, na kami mga Duterte daw, mga authoritarian, yun, mamatay tao, kaya takot lahat. 2 million, matatakot namin yun. Di bukas patay na kami kung takutin namin yung 2 million na yan. It is a very highly democratic city, actually. Pagka pumunta kayo, that is why, awa ng Diyos, pasalamat ako, sa Davao ako naging mayor kasi ang mga tao dyan, alam nila anong gagawin nila at mahal nila yung lugar nila. Kaya kahit pinahihirapan kami, Posa ka lang okay lang man. Posa ka lang. Posa ka names. Tama mo? Laylain man ang perception sa mga tao, ani. Nganong siya man mo gipili nga PDP laban president? Nganong di man si Bongo? Nganong di man si Robin Padilla? So, kini-prepare nila ni, kay mga tao manggod, puro Duterte kayo ni mga Visayas ug Mindanao, dili tanan. But, kung imo sorbihon, ang kusog mahigala ni Sara Duterte ang Visayas ug Mindanao, ug ang Luzon area, nga, kining National Capital Region na NCR, dili ang tibuok Luzon. Ang NCR mismo, daog pa Sara, di ba kita kasurvey? So, og si Sara mo ilang gibutang presidente, wala na mausa ra tanan. Og ma-impeach Sara, wala na. Pero si Basti, murag ila mahigalang gi-float-float nga, sa gilang Sara. Pero tanaw na ko, panang tagdili gyud ma-impeach si Sara gyud may ilang bit diha. Si Sara gyud ilang padaganon. Pero uroy og madisgas sa Sara mahigalang sa impeachment, naa sila'y ilang reserve. Nakaron, ug tan-aw ni Mos Basti mga kagilaan, lain-laing persepsyon kadto mga suko sa mga Duterte mga tanawa, naapay patik daghan kayo. Wagi ayo ng tawhana, ha? Pero kadto mahigala mga pro Duterte, maingon masad mahigala nga. Art naman ang tato ron, na may daghan mo. Wa man pasabot nga maldito ka mo patato ka, na may mga magpatato daghan din na nga para art ba lang sa lawas. Ya, ang iya bang sinultian, ang uban man naminaw mo sinultian ni Basti. Ang tuno may kala murag si Digong. Kato naglagot ni Digong dan, lagot kay kuan ay sa tuno pa lang dan murag yung si Digong. Pero kato mga produktibo na kini ganahan kay tani kaya palihag yung tuno ni kuan Digong. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Straight to the point. Now, ato balikan mga kigalaan, no? Wala ako kuha reaction na itong bisita ron rin, Ato milabayng Domingo, nahimong presidente sa PDP laban si Basti. Unya, ang pangutana, maingon ng uban may gala, may angay. Tanahawa, daghang tato ng lawas. Basti, kana sa mga anti-Duterte, kato mga pro-Duterte, kana, mayo kay Duterte. Kana tato sa lawas, kuna, alt na siya, ha? Unya, sinultian. Huwag mo naman tanaw ng sinultian, murag si Digong. So, kato na suko ni Digong. Automatic suko yung Basti. Lagot yung Basti. Kaya pareha na bigong tingog ni Digong.
Ang uban may galang nga produktirte may kini may maayo kay mao parehag tingog ni kwan digong. Sa lain-lain may higala niya ang sinultian. Tanaw mamino mo sinultian, ang uban niya way ayaw sinultian. Ang uban minguman nga substantial baya sa binulti. Mingon substantial baya. So karon ngano man nga sa tanan din ha ngano siya may gipili nga PDP laban president. Nganong di man si Bongo, nganong di man si Ruben Padilla, nganong di man si Sara na lang. Kasi Sara may leader karon pinakataas nga nagkupot og posisyon sa gobyerno nga kontra karon sa administrasyon. So tan-aw na ko ilang gidistribute na ni ron nga total og panalitag disgasya gyud Sara mahigala ining impeachment di amang higalay plan B, no? So ato ni tagag pagtagad mga kagilaan. Nya si Mayor Mike Rama mahigala kay mao man ni Vice President sa Visayas nga PDP laban. Nya ni ama ni suroy man sa sibianan ron. Nya kay ni suroy man sa kalit ron. Abot pa sabot ako sa pangutan-on pul pinakalit na. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.